Maglisod pagbayad ang Negros Oriental Electric Cooperative kun Nureco 2 sa mga generation ug transmission companies. Subay kini sa kamanduan sa Energy Regulatory Board kun ERC nga itagi-tagi sud sa tulo ka buwan ang pagbayad sa mga konsumidor sa ilang kuryente. Ani ang report. Gimanduan sa Energy Regulatory Commission ang mga power distributor sama sa Nureco 2 nga dili diha dayon putlan sa linya sa kuryente ang ilang mga konsumidor nga maglisod pagbayad sa ilang monthly bill. Alang lang hinuon kini sa mga konsumidor nga makonsumo og 200 kilowatt per hour matag buwan pa ubos. Sa sample table sa ERC, kung ang konsumidor adunay na konsumo nga 900 sa Mayo, inay nga itingob ang pagbayad niini karong buwan, itagi-tagi kini o data-datahan. 300 pesos ang unang data sa mga bayranan sa kuryente sa buwan sa Hunyo ug ang nahibiling 600 bahinon usab sa mosunod nga duha ka buwan. Apan alang kang Attorney Femari Disintagle, ang General Manager sa Nureco 2, nga lisod ang ipabuhat sa ERC kanila. Nabala ka si Tagle nga bisan kun katunga lang sa ilang 197,542 ka mga household consumers ang dili mo bayad sa kinatibuk ang bayranan, maglisod usab sila sa pagbayad sa generation ug transmission companies nga mao'y gikuhaan nila sa supply sa kuryente. Mipasidaan ang opisyal sa Nureco 2 nga mas magkadako ang bayranan sa mga konsumidor kung langay-langayon nila ang pagbayad sa ilang monthly billing. Inay nga dadatahan, awa ginuon ni Tagle nga mas maayong bayran dayon ang nakonsumo sa kuryente alang sa mga konsumidor nga adunay katakos sa pagbayad. Apan kay kamanduan kini sa ERC, wala sila mahimo gawa sa pagpatuman niini. If your financial situation is not gravely affected by the crisis right now, please also cooperate with Nureco 2 so that we can continue to deliver the service na dili dako og epekto sa ato ang panudlanan. Nanghinaot usab si Tagle nga adunay laing kamanduan ng ERC alang sa mga generation and transmission companies kabahin niini nga maghatag usab og lugway kanilang mga power distributor sa pagbayad sa gikuhang supply sa kuryente. Ang kamanduan sa ERC pinasubay sa pagpaubos sa nasod sa state of energy emergency gumikan sa krisis sa lana. Ako si Orchid Lapingkaw, Balitang Bisdak.